Okay, sa pagpadayon, partner, padayon pag pasabot ning atong mga Sige, salamat kino. Mo kini siya nga atong gihimo jud kini inani nga ato kini para malinawagan matin-awan jud ang atong makigsuonan sa ato ang live nga programa sa ato ang Mindanao Bible Commentary. Kay kini komentaryo ha gitudlo guys ng Ginoo bisan sa Apostol Pablo ga tudlo kini sa ikaduhang Timoteo. Ipabadlong gid ipasaway. Kung labag gani sa utos sa Dios, sugo sa Dios, kasuguan sa Dios o teaching sa atong Dios sa Old Testament ngadto sa New Testament, ipasaway gina siya, ipabadlong. Badlongonon di gina siya nga grupo inane nga kita daan gipanghukman nga pila ka milyon o bilyon ang tao papilo sa kalibutan. Por iso ato kini gihimong ato kini gibali-bali ang Biblia para di kita mahimong sayop. Ato gi ayog toke bali-balihon, review-reviewhon sa mong eskwela ano na review. Muna siya nga para kita di kita malipat